Nayon bay, ihawon tanan. Awa na pagka. Ay, mo na pa nang among-among na kung babo. Wala. Kung umay Basta gihilabot kay buto nang naong namo. Ano wag ta ang imong kayo pabo nimo? Laki ba? Alaki? Dako ra ba to? Ah, Lasa ra ba to? Sa man pre? Kadaw gag luto pre? Away mo pabo. Away mo pabo. Away mo pabo. Matay pre. I love you. I love you. Grabe nang di ka kasalbahis pre. Tayan mo style nimo pre. Unsa man re pre pa to? Bye. Eh, kare upa. Miss na kita, baby, hindi Singer, ko na nagago. ka. Ha? Singer mo lang ka. Muli tayong magka. Dali ka pabo lagi. Oh, kaya ko ni pasa na yon. Saan na mo? Pasa na yon. Sa pasanayon bay, ihawon tanan. Awa na pagka. Ay, mo na pa nang among-among na kung babo. Wala. Ito kung manok ka. Wala ba ka kanes? Peka pa ko na ta. Tagmil singko rang buok kani. Mate mate, asa tayo maayo eh. Ha? Maayo. Mayo maingaw. No, maayo. Kung umay Basta gihilabot kay buto nang naong namo. Balik. May lechonan. Ay, may litsonon. Imong naong. Imo ko naong ka lechonan. Eh, litso-litso, buto ng ay giniglabtig buanga kay pasanayo na ba ko ni? Lagi soras ko ron. Miss na kita, hindi ko na kaya. Kaya ko na. Ala, sorry beti butang. Ay, sunod pabo de ka. Amunga-munga na ako pabo. Eh, pasanayo na ba ko ni? Ay, ay, si Piater da. Ano, dyan na kason. Ah, A few moments later. Kuan ba? Atong dong pabo na kin ba? Ito mo gali. Ha? Ito mo gali kan dok. Ato to tripan. Sa mga kan to kabuok dako ra bas laki eh. Ato yung ilus ni bisag ganahan siya kanang pabo ba? Kapabo gali. Ato to tripan ang manok ang pabo rin. Bigo. Kanang ganahan kag pabo? Oh, pabo. Mo na ako ang paborito. Lah, Labi nag kanang litsunon. Lah, Uy, samot og kapabor. Wala pabor, lechon. Ya. Palita kay ikaw magay mo brown out oh, palitag pabo. Asam ta makapalit. Amar John kirum Ah, sweeto ko ana. Sweeto pabo. Pabo. Sweeto ko ana. Oh. So nakandara ba ko Oh. nakitaan? Daghan na pa nimong tabi. Pagkuha na dito kay dada dire kay sus. Da ko'y dagang ikatagana. Oh. Lagi. I still return. Dali, dali, dali. Daghang pa ba yung mag-ingon? Oh. Nya, pila man na? 1,000. Oh. Aw, kagamay. Kagamay. Ah. Nya, asla na dito kay gutom na. Oh, sa sorry problema. Dali na. Matik na yun. Ato mas palibot. Hi, Ken. Hi. Hi Ken. What are you doing here? How are you there? How are you doing? Hi there. Nasa ka? ano na akong laking pabo nun pre? Buslot mo dito kung di. Ha? Sudlan eh. Luhon tag yung pabo, buslot kuno. Ano wag ta ang imong kayo pabo nimo? Laki ba? Alaki? Dako ra ba to? Ah, Lasa ra ba to? Sa man pre? Kadaw gag luto pre? Oh. Ha? Ay, daw bes tres. Daw bes tres. Pre, unsa man ni pre? Eh, palit ang pero sa kahon. Palit. Eh, Mo inom. Ikaw inom. Palit ang pero sa kahon. Oh. Pagtarong ka na usab itaw ni. Eh, mo lagi na. Udah magi ko ning kertahag di ini. So usa magi ka ano no? Away mo pabo. Away mo pabo. Away mo pabo. Matay pre. I love you. I love you. Grabe nang di ka kasalbahis pre. Palit ganito ang pera gali. Oh. Dapat to kasi kalibo. Sa kahon kay sumsuman. So, Tayan mo style mo pre. Usa man re pre pa to. Bye. Eh, kay upa. Eh, kay upa para lami kayong breed. Ana yung breed ay. Abre nila. Unggoy nga pabo. Oh. Pero, guy pa. Guy pa. Guy pa. Pare, pero to. Tayan. Ah, patay mo. Patay na. Oh, sama na. Wala pa na. Oh. Wala pa na. Itaw, wag ko mahimo pre bro. Patay na kita ka sa dugayan. Palit ang biya sa kahon ah. Ibalik ang sukli ah. Balik ang sukli. Wala kita may mo ni. Balik sukli. Pare! What do you think your pabo? Asa na? Ala, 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 ala. Patay nga pabo. Mga agaon. Tusok-tusok ko ng pabo ni Ken. Kay para musod ang lasa sa unod ba? Hala, oy, kalami naman ani ay. Agaon! Magmarinate tag sugod! Asin! Gusto na ulit eh. Agaon! Pwede sarap! Agaon! Oyster sauce! Agaon! Ginisa mix! Agaon! Lemongrass! Agaon! Bagritso na ta! Ah, tuhok na, tuhok! Tuhok na! Country road, take me home to the pen I belong. Agaon! Takal na ta! Of course, pasakusog ang hangin, dali ka ng puwa. Pasakusog ang hangin, dali ka ng puwa. Agaon! Ato haplasan. Haplasan, hala, hala ka nice. Hala ka nice, uy. Mga agaon, ikaduhan trapo kay duldulan ni kaon. Oh. Agay! Dulo dos ka ulo. Duldulan kaon, kita na kong baon. Ha? Kita na kong baon sa kaon. Agaon! Anong dalawan kung luto na ba? Ito tayo good eh. Good. Wow! Mga agaon, mga agaon ta mga agaon. Ala, shi. Igwapo lang ko talaga yung Kagang. Luto naman eh. Love. Bagay eh. Ganahan ka lubot ba? Hindi may gila sa blok. May ni kuwere pere. Sabi. Ang ginabuhin lubot oh. Kuam kayo? Ano yung papanan buang? Iho. Kakalabot. Ay ko katawa iwa ka. Ito, matay pre lamia sa mong babo pre. Safety ko batikon. Sugna sa iya, musig pagi. Sabi sa imong Wala ko. Lamig kayo. Salamat kayo. Okay na. Salamat ba nga ako man nang gibayaran? Oo. Gibayra ka no. Ha? Gusto ka libo akong gasto ani. Okay ra ka na. Okay, bayaran man. Nya suko ka. Wala. Ah, kana ba? Sa, kami pabo di. Lami gyud. Na kami paraboy na so. Paningot eh. Lakaw ng kontra. Ha? Lakaw ng mga kontra. Wala may mga kontra diri kayo. Ganyan sinumbagay karon wala. Sila ka kuyog pos pre. Hindi ko na Dahil kay Komo loyo. Pamisag pa kang kagiro ha. Sama dyan. Og misa. Ma, ang bato lang kayo tiro ba? Karon ba dilaw? Huy. Dagan mo pabot inyo. Ya. Bigo, ay bigo. Kusog ka pagka sa mga bigo sa iyang baboy. Padidi pa. Ay, patas. Bata. It's a time. 1 1.5 ni. 1.5. Oh, nya ang gihatag 1,000 ra. Ako pong gikaw ng Ganyan to. 500. Agaon! Lidig na! Wow! Lidik na ko na yan. Gugum pa siya. Bongbong lang yun. Dada pa ka lidik. Oo, nakabating soft drinks. Grabe. Grabe, nakaliso ni Marjo nakabating soft drinks oy. Ah, bidli na ba ni? Ha? Bidli. Bili, ay ginana ginag soft drinks. Saan ka? Ha? Isol? Paborito mo ko ng isol. Sa ano, pre? Hilaw. Hilaw. Ilaw, ilaw, ilaw. Ilaw. Ikaw, lidik na. Nalapa mo ko ikuan. Hilaw gali. Kusugan mo kaos tagiya sa baboy. La, paninguag yun. Ako ni kumpleto 500 po. Ha? Kumplitaw ni mo 500? Pasang libo rin kabayan. Kulibo naman. Pwede. Di kay luto, pre, no? Dili gahi bitaw. No? Kapil ka? Ang paratsad. Barat. Oh, Kapil bitaw ko. Kapil ka, bukog na minagi. Bukog na minagi, ba't kapil ba ka? Ako yung gitilok. Ha? Ug asa na tong kuan? Barat? Asa barat? Salamat eh, si chairman sa Busugon. Shout out eh. Shout out Maraat Vlog. So, subscribe mo mga ka-followers. Thank you. Salamat kayo. Sige. Mga rin lang yami. Ha?